Mahulog na ka ni madusmil. Oh, 2,000 to ha, 2,000. Babayaran ko na yung pagbalik ko na yan. Kasi anaan maupay na mag-inuway. Oo, nakalima na ito magdaog. It na 20 pare. Ako na po. Panigarilyo. Pawari-wari na, gano'ng kwarta. Sige, kamara ka. Ano yan? Buti na yan ay pare. Kukanong ko niya manok. Ibubulang nam. Pupin tumaway ka Texas. Pare ko dispeso na nalayon ko naman yan atak pare. So, ngayon nang yun eh. Mupay ko. Madugan na akong takong kwarta kay birthdayan ko na yan na nga bulan. Tampag ulit nito kwarta. Mupay ko madudugan yan. Mupay ko may mga dayo kay mabulang ako yan. Pare! Oy! Dapat yung kwarta naglun kagad. Pare, tinirok-tiro ko ni pare. Ada pa na mo. Ano may buro lang? Ano mo pa nga ni? Umaway. Oo, nakalima na. Wala pa. Walong ko. Papaliton ko. Sige, sige. Mupay kay birthdayan na ako na na. Yan Palitan na nga ko. bulan. Iskalibo lang takpalit. Iskalibo. Sige, sige. Pusta bili na lang ito. Pusta bili. Ha? May pa. O, sige. Wa, anay. Pagulat lang din ni Oo, pare. adila to. Kukong ko. Dili pa rin kayo. Tumalakat ako. Bubulang ko tiyan ha. Dadali yung kutas pare. Babaligyan ko dito kan-kuan. Oh my God! Kaya ba na di? Pare. Oy, pare. Oy. Adi na. Amay ni. Amay ni nakalima. O, amo to nakalima magdaog. Sige, di ba mili ni? Oo. Pusta na lapos tabili. Imot bihag, ha? O, sige, sige. Di ka na pa na yun. Adi. Padayon ako. Pare, pero tim kwarta na pa, malaka na yung madusmil. Yan, gabi. Iya pong kulito akong kwarta ha. Pero tim dala, pustalim. 3,000. Bali na 4,000, kay milan man ko na no. O, 3,000 ito ha, 3,000. Mil manan pusta bilin eh. Dako ko tim kwarta na yan, araw lang. Adin, 2,000. Maharom lang ka ni madusmil. O, 2,000 ito ha, 2,000. Babayaran ko na yung pagbalik ko na yan, kasi anaan maupay na mag-inuway. Oo, nakalima na ito magdaog. It na 20 pare, ako na po, panigarilyo. Pawari-wari na, gano'ng kwarta. Sige, kabara ka, ano yan? O, adi. Ay, kabara ka. Sigurado ito madaog lahat nga aton manok kay ganador ito. Nakalima man na dahil eh. Oo, nakalima na ito magkuhan. Oh, makali ako. Kaya ko pa. Alit ako parang tani ko ha. Oo, sige, sige. Ilak magiya balik na yun. Oo. Di mo nalat bihag. Sigurado ko dati yan nga manok magdadaog. Na akong 3,000, magsa-6,000 ito nga. Akong kwarta niyan. Ganan hura, mag-8,000 agoy. Dako ita kwarta niyan. Pangyakanay. Babad lawas. Ikaw ko kanta, di ka napaltayin manok. Bye-bye. Oy. Ano yung mabalik yung manok po? Kaya mo nabigay ito. 2,000 ini kayo mo. Gano'n naman yung lamon doon. Walang budget. Gano'n mo doon. Mapait mag-inaway. Ikaw na nila magdawag. Kalima ito. Walit ka sasamad. Mapala ng katuigay mo. Kuna ito. Kuna na katuig, mga 8. Mura-mura na yun eh. Ikaw dito yung lawas. Pero ito yung ito nini. 2,000. Mara na yung discount. Mara kay. Wala ni, servido ini. Mara yung takwarta nga rin, boss. 1.5 good na yun nga akong budget yan na. 1,500 la. Oo. O sige. Sige ako na bulang ni mo kay magusta na ako ha. Sige. Ako na ito. Ready to fight na ito kay nakakondisyon. Kasi makali ako. Sige. Kung nalang pasabta ako ni bulang ni mo. Makali ako. Later. Kapit at sumil. Nadali ko nagpare si Sidyo kung perde. Kadiyong ko anay. Pare! Uy, ano pare, dog? Di ba lasan niya inang? Kaya ano? Naunahan to pa ay larong. Oo, mamaw ay larong. Badaw, ito pare. Ngayon lang. Ano na siya? Mo pa yan mag. Oo, pa ito nga na Oo. pare. Nakakapatay na niya. Sus kay na larong man. Dito tayo kay pagbayo ha. Mananon niya nang. Kanya ka pare. Ubos sa kwarta. Balik pa ka na po. Punto na. Wari-wari na ko dako, baga-baga ko dako ng gihold up niya mo pare. Ala akong boss na na. Maglo na ko. Di pa boss malam rag. Papadulog ko rin ka ng madi ha. Kanya ko. Oh, sige. Yan ang akong pare, baga-baga ko dako ng gihold up. Yan ang pati ang ultimo 20. Iya pagod mo kuha. Wari-wari na ko na kwarta.